Kaya for today's video, maglawag na sa si Kajin siya manok. Abi? Tik! Tik! Tawag gabi. Tik! Nalawag na sa sa manok mga kayat. Lawagan ni Kajin. Dalawang manok mga kayat ay salin sa ipag-ihaw sa pag-New Year. Tik! Tik! Ano siya isalin sa iihaw. Tik! Tawag ka tanan be. Tawag ka tanan be. Nami piso. Duha ka buok mga kiyat dara. Dadmay pa kayo. Tawag ka. Tawag ka tanan. Tik! Gamay lang among manok mga kiyat. Mawan lang niya. Ang sonoy. Permente na kay dilimnin mo ihon kay mao man iting opas mga bay. Gamay lang kay mig manok. Gamay lang to manok no? Pila lang buk tong manok eh? Pila lang buk tong manok eh? Be? Pila lang buk tong manok ba? Pila lang buk tong manok? Ara nang lawag nas ni Kajin. Kawan lang na, buta la largo na be. Ayun, sonoy. Sonoy nga pinangga na ni Kajin. Yang kalalab. Tik! Asal may uban? Tik! Tik! Gamay lang mong manok nga kaya ang uban o man mong unuol. Tarong aglawag be. Naglawag sa manok. Gamay lang atong manok no. Ano sabi? Di, kalau niguwa lah. Sige lang. Anak lah be. Guwa lah. Kaya para mangitlog na. Tako be, itong sunoy be. Lawgi. Lawg, wanam na lawg. Among manok mga kiyat, idlas kayo. Idlas kayong manok. Di mo na ulong uban. Naglambod. Mo na yung among bago nga himungaan. Dohara kabuk anak. Tagsa raming ni Kajin ani. Amo ning panon. Amo ning barbecue ang piso. Ato ni barbecue ang piso dohak bok be? Dili. Ha? Abe? Ato barbecue ning dohak bok piso. Ano man? Luoy. Amo ning barbecue dohak ka piso gagmay. Tarang among manok karaan ay wa mo duol nang luod. Tik! Tik! Tawag ka oban be? Tik! Tawag ka oban. Mana na be? Mana na? Ha? Ligo palalab sa lawag. Daghan kay imong gibutang, imong giligo sa palalab mo. Mana ay? Mana kay di na korot. Busog na matuk-an na sila. Managlawag ni Kajin sa among manok mga kaya. Asa ka be? Sige, pagli.
Ni Kajin mga kayat nagdarag tubig. Iyahang baso yang isudlan og tubig para imnan niya sa manok. Puli-puli magbaso sa manok be. Adi de. Sige. Tasod be tangkal. Tik. Mainom naman na may tubig dito ta. May tubig sa kanal. Puta. Hindi ko kainom. Ha? Hindi kainom si Palalab. Kailan mo? Hindi ka pusit. Itong ano na kaya kay di katabot ni Kajin sa sulanan. Tubig. Tali ng buhay. Taray. Ula. Ala. Ula. Ala sudlanan. Tubig. Sudlanan ni Kajin ng tubig para di matukan ang manok. Humaglaw. Maligo oras ni Kajin kay para mas eskwela. Hindi ko kabutang. Di butang. Boy eh. Ay, maya po. Uy. Tabari ko. Bugat si Palalab. At ng Palalaba. Ha? Bugat kayo. Bugat si. Palalab. Sige na. Ay, soka. Hik. Nah, sama nih. Pagi naik ya. Hik. Yoy. Gimana? Nah, pandol ni Kajin mga pandol ni Kajin. Gina. Naglawak ni Kajin. Naglaw mo. Atay. Bugat na si Palalab. Ay, isa. Pa'y takob deh. Yang ibalik kaya takuban. Atau yan na ihawan mo Palalab eh. Atau yan na ihawan mo Palalab. Nig birthday ni mo. Soko na siya ihawan mga kayat kining. Kini sa noyang na sa tangkal ay soko siya ihawan na. Di siya masugot ihawan na. Ha? Ay, ihawa ko. Palalab. Palablab-lab. Yeah. Di na siya gusto hilabda ng manok mga kayat. Kay palalab na niya. Kasaka. Pareho res lag edad ng manok ka. Kasaka. Unom na nakatuig. Kasaka. Aray, nitapok na mga manok oh. Damay na kayo. Pila ni kabuk manok na to be? 15. 15 ra. 15 dai. Alikin siya ka. Sige noy. Mama niya. Dakok manok. Managlawag si ni Kajin mga kayat. Maligo na siya kaya para maskwela. Hindi ang baso.